karong buntaga nga kita makadaig makasimba diha sa atong Ginoong Dios. Siya kamhanan. Amen. Og siya maluluyon, siya maayo. Tanan atong kinahanglan anaa gid niya. Sa atong pagduol diha sa Ginoo sa pagsimba kaniya karon, atong iandam atong mga kasing-kasing. Okay? Musulod kita sa presensya sa Ginoo with thanksgiving in our hearts. Adunay kalipay. Or adunay pagpasalamat sa atong mga kasing-kasing. Atong dadun diha tubangan sa Ginoo no. Nya. Let our hearts be His throne. Nga siya ang maghari sa atong kasing-kasing. Siya ang murain siya sa atong kasing-kasing. Apo ta, Ginoong Diyos, amahan na mo sa langit, gamhanan og maayo ka, walay sama ka nimo Ginoong Diyos. Lord, ikaw ang nagbuhat sa tanan, ikaw ang tagiya sa among mga kinabuhi, tanan nga anaa ka namo gikan diha kanimo Ginoong Diyos. Aniya karon kami aron magpasalamat ug magsimba, magdaig, Lord, diha kanimo Ginoo. Lord, among giampo ang hugasan nimo among mga kasing-kasing. Kung adunay mga butang nga wala nakapahimot diha kanimo Ginoo, ikaw magatangtang niini. Ug among ihalad ang among kaugalingon diha kanimo, atagan ka namo Lord sa kagawasan sa pagalihok sa among taliwala Ginoong Dios. Nasayod ka sa kada usa ka namo ug ikaw ang magabokbok ka namo sa imong presensya. Lord, have your way in this house. Bisan pa sa online Ginoo nga ikaw magahikap, magatandog sa kasing-kasing sa mga katawhan. Himo amin Lord God nga pleasing aroma diha kanimo Ginoo. Kami Lord mga among ihalad ang among kinabuhi diha kanimo isip sakripisyo diha kanimo Ginoo Dios. Salamat kayo Lord. In Jesus' name, Amen. Amen. Andam na ba mo dahil sa itong buhi na Ginoo? Amen. Today we are going to teach you guys a new song, and the lyrics of this song is very simple. No? Who here believes that there is no one else like our God? But there's only one God who raised from the dead, and that's Jesus Christ. Amen? Okay, so as we sing this song, I hope that you'd be able to join in, and we just enjoy this time of worship. Say Yahweh, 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 holy is your name. holy is your I don't wanna take it in vain. Come on, sing. Yahweh, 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 holy is your name. I don't wanna take it in vain. Sing, sing. Yahweh, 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 holy is your name. I don't wanna take it in vain. Come on, sing it again. Say Yahweh. Say Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Holy is your name. I don't wanna take it in vain. Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Holy is your name. I don't wanna take it in take it in vain. vain. There will be no other
Sing Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, holy is your name. I don't wanna take it in vain. Oh Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, holy is your name. I don't wanna take it in vain. There will be no other God before you. Oh, there will be no other God before you. There is no one. There is no one above you. No one beside you, no one can like you. There will be no other God before you. Come on, sing it one more time. There will be no other God before you. There will be no other God before you. There is no one. There is no one above you, no one beside you, nobody like you. There will be no other God before you. See, no one, no one. See, no one, no one, no one. Oh, no one, no one, no one. No one, no one, no one. Who else can lead us to freedom? No one, no one, no one. Who else can heal all our sins and diseases? No one, no one, no one. Who else can answer? Is answered by fire. No one, no one, no one. Who else can walk on the water? No one, no one, no one. Who else can fight all these giants? No one, no one, no one. Who else can silence the roar of the lion? No one, no one, no one. Who else is worthy of worship? No one, no one, no one. Yes, who else is worthy of worship? No one, no No one, one, nowhere. No one, nowhere. No one, nowhere. No one, nowhere. There's nobody like you. Nobody like you. No one, nowhere. No one, nowhere. Let's sing no one. No one, nowhere. No one, nowhere. There's no one, nowhere. No one, nowhere. There's nobody like you. Nobody like you. No one, nowhere. No one, nowhere. Lover of my soul. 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 There's nobody like you. Nobody like you. No one, nowhere. No one, nowhere. Come on, just your voice and say, lover of my My soul, lover of my soul, lover of my soul, lover of my soul. nobody like you. Nobody like you. No one, nowhere. No one, nowhere.
Come on, sing, whoa. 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 Ang gugma mo'y wala'y paglubad o ilog. Sangko sa kalagitan, ang imong pagkamatinumadod, iabot sa kapananguran, kapiliyon, O Diyos, sa gugmang mo, wala'y paglubad sa landong, sa imong mga bako, magapasilong kami, O Diyos. Tinugan sa nasat ng kinabuhi, tungod sa imong kahaya, kita namon kaya. Imong kahaya, kabilihon, O Diyos, sa gugma mo, wala'y paglubad sa landong, sa imong mga pako, magapasilong kami, O Diyos, kabilihon, O Diyos, sa gugma mo, wala'y paglubad sa landong, sa imong mga pako, magapasilong kami, O Diyos. Go sing, whoa. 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 Kabilihon, O Diyos, sa gugma mo, wala'y paglubad sa landong, sa imong mga bako, magapasilong kami, O Diyos. Nahulog sa pagdaig, Kanimo lang. nahulog sa pagsimba, Kanimo lang. nahulog, nahulog sa pagdaig, Kanimo lang. Nahulog sa pagsimba, kanimo lang. dili ko
kabuti wara-wara ug ipagpakpakpak sa sanas magunan sa imong presensya ako may kagawasan. Tahulog sa pagdahi kanimo lang. Nahulog sa pagsimba, kanimo lang. Nahulog sa pagdahi, nahulog sa pagdahi, kanimo lang. Nahulog sa pagsimba, kanimo lang. Dili ko ihulog ang pagsayaw sa kagibulungan mong buhay. Dili ko ihulog ang Pag-akit sa kagawasan ng patunan, ang akong gusto gilukso-lukso ug gisayaw-sayaw sa imong presensya, O Diyos. Ang akong kabuti wara-wara ug ipakpakpakpak sa kagawasan ng patunan, sa imong kusog, ilukso-lukso, o ginsayaw-sayaw sa imong presensya, O Diyos. Ang akong kabuti, wara-wara, o ipagpakpakpak sa mga patunan. Sa imong presensya, ako may kagawasan. Don't just give God a shout of praise. Amo kang simbahon o taigon, O Diyos. Balaan ka. Amen. Sa iyang presensya lamang kita na may kagawasan nga igsoon. Giawahag kang may igsoon sa pagpadayon sa pag-ampos, pagpadayon sa pagpangalagad, pagpadayon sa ato ang nga pagdayeg sa ato nga buhay nga Diyos. Sige sa katong may panginahanglan, adunay mga kaguol sa kasing-kasing, adunay mga problema, giawahag ko mga igsoon sa pastubangan. Dato mga pastoral staff, ato mga pastor, nga andam og willing mo pray kaninyo. Let us continue to worship our God. Oh Diyos, walay hinga giban nga mulahot nay. Ang kangit-ngit man dili makadaog. Kaya ang akong Diyos madaugon kanunay. Wala siya'y kabildihan. O wala siya'y kabildihan. No, just sing it out. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan. Kayang gubat iya sa Amahan. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan. Kay kitapos na diya ang tanan. Oh, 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 oh. Jesus ang ngalan mo pagkagamhanan. Wala kay gubat nga giatrasan. Busa na ng problema, dili ko taganan. Kabalon ako sa katapusan. O wala tay kabildihan, o wala tay kabildihan. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan. Kay ang gubat iyan sa Amahan. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan.
makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan, kay gitapos na niya ang tanan. Oh, sondo no shikiae. There is victory in your name, oh Lord. Jesus ang ngalan mo pagkagamhanan. Wala kay gubat nga giatas. Busatan ng problema, dili ko naganan. Kabalon ako sa katapusan. Wala tayong kapildihan. Wala tayong kapildihan. Nakita ko ang kadaugan. Nakita ko ang kadaugan. Kaya ko batiya sa amahan. nakita ko ang kadaugan. Nakita ko ang Kadaugan, kay di tapos na niya. Oh, makita ko ang kadaugan. Makita ko ang kadaugan, kaya ko batiya sa amahan. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan, kay gitapos niya ang tanan. Come on, just declare that, just your voice to sing. Makita ko ang kadaugan. Makita ko ang kadaugan, kayang gubat iya sa amahan. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan, kay gitapos niya. Come on, just begin to worship Him in your own words. Oh, rarasa na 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 ra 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 sige ay ay. Oh, ro ro no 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 no. Oh, ro ro sige. Oh, so no no shiki ay ay ay. Oh. Ang dautan nga gibuhat sa kaaway, nahimog maayo tungod sa gahom mo. Ang dautan nga gibuhat sa kaaway, nahimog maayo tungod sa gahom mo. Ang dautan nga gibuhat, ang dautan nga gibuhat sa kaaway, nahimog maayo tungod sa gahom mo. Ang dautan nga gibuhat sa kaaway, Nahimog maayo tungod sa gahom. Ang dautan nga gibuhat sa Kaaway, nahimog maayo tungod sa gahom mo. Dautan nga gibuhat sa kaaway, nahimog maayo sa gahom mo. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan. Kayang gubat iya sa amahan. Oh, makita ko ang kadaugan. Makita ko ang kadaugan, Kay gitapos na niya ang tanan. Oh, just worship Him in the Spirit. Oh, raraso no no shiki ararasa na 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 na. There is victory in the name of Jesus. Oh, raraso no no shiki ararasa. Oh, ro ro.
Oh, gamhanan ka ulit. Oh, balaan ka. Oh, roroso no no shiki. Ay, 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 ay. Oh. Kamatayong gilupit ang tabon na habli, gihilom ang sala ug lubnanan. Ang langit niladong sa mga pagdayig, kay nabanhaw ka ug nabuhi. Walay makapunta, walay kapareha, walay katapusang magari ka. Imong gingharian, imuhang himaya, galang labaw sa tanang ngalan. Pagkagamhanan sa ngalan mo, Sa ngalan mo, ang ngalan mo, Jesu Kristo. pagkagamhanan sa ngalan mo, walay sa malibo. Pagkagamhanan sa ngalan mo, O Jesu Kristo. Munising lang, pagkagamhanan sa ngalan mo, pagkagamhanan sa ngalan mo, ang ngalan mo, Jesu Kristo. pagkagamhanan sa ngalan mo, walay sama mo, pagkagamhanan sa ngalan mo, O Jesu Kristo. pagkagamhanan sa ngalan mo, O Jesu Kristo. Kamatayong gilupig ang tabon na abli, gihilom ang sala ug lubnganan. Ang langit nilanog sa mga pagdaig, kay nabanhaw ang nabuhi. Oh, walay makakontra, Walay kapareha, walay katapusang magari ka. imong kinaharian, imuhang himaya. Kalang lamang sa tanang Lift up your voices, sing. ngalan. Walay makakontra, walay makakontra. Oh, ngalan, ngalang laban. Oh, horosondo no shiki ararara sanana namanae. Oh, you're a Jehovah, onarasa nananae. The Alpha and Omega, horosondo no shiki arasa nananae. Oh no no sondo no manaraso. Walay makakontra, walay kapareha, walay katapusang magari ka. Imong gingharian, imuhang himaya, ngalang labaw Sa tanang ngalan. Oh, rarananaye, osondo no shiki, orarasanananaye. At the very mention of your name, orarasana koshoko na shiyaye, ono no sondo nana.
sa ngalan mo. Kagamhanan sa ngalan mo. Ang ngalan mo, Yesu Kristo. Pagkagamhanan sa ngalan mo, wala'y sa maribo. Pagkagamhanan sa ngalan mo, O Jesu Kristo. pagkagamhanan sa ngalan mo, O Jesu Kristo. Pagkagamhanan sa ngalan mo, O Jesu Kristo. Wow, wow, kahibulungan, wow, wow, katingalahan, wow, wow, ang ibong gugma. Just sing. Wow, wow, kahibulungan, wow, wow, katingalahan, wow, wow, ang imong gugma, oh, ang imong gugma, oh, Lord, wow, wow, kahibulungan, katingalahan, wow, ang imong gugma, oh, Lord, wow, wow, kahibulungan, wow, katingalahan, ang imong gugma. Come on, just your voices sing, Lord, wow, wow, Kahibulungan, katingalahan, Lord, wow, wow, kahibulungan, wow, katingalahan, ang imong gugma, ang imong gugma, ang imong gugma, ang imong gugma. Hallelujah. Pray tayo in tongues. Ora mama maraba shiki alara bosondo bebe bebe yalara baka karaba. Yeri mosondo rebobola raba shanda riba baka karabosonda laraba. Ori mama laraba shiki alara bosondo yalara baka. Ori mama marabo sondo robobo raba shiki alara baka karaba. Yeri mama maraba shiki alara baka. Ori mama marabo susi alara boshi alara baba baba raba kaka karaba. Yoro mosondo riba baba baba riba baba raba karabo. Yalara mosondo Hallelujah. Thank you, Lord. Ako niya kung anong kinahanglan man ta mag-pray in tongues. Ingon sa Romans 8:26, nga sometimes natay mga bawaan. Nga mga panghitabo, pero ang ambala ang Espiritu nasayod siya sa tanan. So He's going to help us in our weakness. Iyatang tabangan. Ang Holy Spirit usa ka intercessor. Ingon siya sa Romans 8:26 nga magampo ang Holy Spirit
with groans that words cannot utter. Mga agulo nga dili na to masabtan, dili na to ma-utter. Pero ang atong gihatagag lugar, ang balang espiritu nga mo intercede. So, nate mga butang awan hibaw ano? Pero ang balang espiritu nasayod siya what is ahead of us. Nasayod siya unsay nahitabo sa spiritual realm ug siya magampo uyon sa kabubuton sa Ginoong Dios. Okay? So later, matay panahon nga mag-pray in tongues ta. Pero padayon natog ampo ang Israel. Ingon ang Biblia kung kinsa man ang magapanalangin sa kang Israel, panalanginan sa atong Ginoong Dios. So appeal gyud na sa atong pag-ampo ang kalinaw sa city of Jerusalem. O niya ang Diyos ang magbuntog sa kaaway sa Israel. O niya mga born again sila. Kaduha, hapon nato padayon ang gyera, ang kabubuton sa Ginoong Diyos may mahitabo. Itudluan ta sa pag-ampo ni Jesus Christ. Ingon siya, this is how you pray. Ingon siya, our Father in heaven, okay? Hallowed be your name, your kingdom come, your will be done. Ang imong gingharian mo abot. Ampo nato ang gingharian sa Ginoo mo abot dito sa Russia, sa Ukraine, bisan pa sa tibok kalibutan, ug ang kabubuton sa Ginoo may mahitabo. Gisaad na magyud na niya, giprophesy na magyud na no nga adunay mga gubat nga mahitabo. So, ang kabubuton sa Ginoong Dios maoy mahitabo kung unsa ang next stage ani ampo ang prosperity nato kay ang tanan ni bati man. Amen. Ang gasolina karon 90 plus na. Pero salamat sa Ginoo siya ang atong provider. Amen. So, kuratan mi sa mong kuryente, grabe. Wa man tay kuryente, brownout, blackout man unta katong January, February, March, o January, February, pero grabe ang kuryente. Pero grabe sad mo panalangin ang atong Ginoong Dios. Amen. Okay? So atong nasod ampo ang okay, Israel unya kanang karon specifically Ukraine and Russia o ang kabubuton sa Ginoo ikatulo ang atong nasod tagantag wisdom sa pagpili sa insakto nga mga leader. Ingon ang Biblia kung naay righteousness sa nasod iyang i-exalt ang nasod. So there's going to be righteousness in our nation ampo nga walay mamatay nga mga kandidato or pamilya sa kandidato and that there is na dili corrupt ang atong coming election. Okay? Nya, iampo sa di mo kaugalingon nga ikaw mahimong fisher of men. Okay? Mga ko karon kay at least no, pwede naman tang magkuan. Kuwalag partner and pray with your partner. Mag-alternate lang mo sa pag-ampo. Kuha mo partner palihog. Okay ka ng mga tagdaghan, ato na nang i-break up. Sige, kung wa kay partner, join na lang sa grupo. Atong itaas ang atong tingog diya sa atong Ginoong Diyos. Sige, everybody just lift up your voices. Hallelujah. Salamat kayo, Ginoong Diyos. Salamat kayo nga kami makaduol kanimo, Lord. Lord, gamhanan ka, way po imposible kanimo. Usa ka pulong laman ang mga mabutang nga imong isulti mahitabo. Lord, gamhanan ka, tinuod kayo, Ginoo. Salamat kayo, Lord. Salamat kayo, Ginoo Diyos. Ang imong kabubuton, kanunay nga maayo, Lord. It's always good. It's always pleasing, kahimutan. O perpekto kini, Ginoo. Padayon nag-ampo ang Israel, O God. Padayon na mag-ampo ang kaluwasan sa mga katawhan sa Israel. Abri ang ilang mga mata, tangtanga ang deception, tangtanga ang blindness, God. Ilang makitan sa Jesus nga usa ka manluluwas nga ilang gikinahanglan. Lord, salamat kaayo. Ikaw magakumbiktar sa kasing-kasing nining mga tawhana, O God. Ilang masabtan nga dili nila maluwas ang ilang kaugalingon. Pinaagi sa ilang mga kaugalingong lihok kundi sa Jesus lamang ang gikinahanglan. Let there be a revival in the land of Israel, God. Ang mga kasimbahanan, Lord, hatagi sila og kusog, hatagi sila og wisdom sa pagpakuyanap sa imong maayong balita. O Lord, ang imong word, imong i-confirm
adunay mga signs, wonders, and miracles, oh God. Among gibless ang nasod sa Israel, panalangini kani, proteksyon kani sa mga kaaway. Lord, ang imong giingon, ikaw mubuntog sa mga kaaway sa imong mga anak. O Lord, we believe nga imong buntogon ang mga kaaway ni ini Ginoo. Ampo na mo, Lord, nga hatagan sa migigayon nga makabisita sa Israel. Lord, nga ikaw maghatag ka na mong abilidad, maghatag ka na mong resources, so Father. Lord, aron kami makaadto sa nasod, kundiin imong gipili, Lord God, the apple of your eye. And Lord, pinagi sa mong pagbisita kami makabless nining maong nasod, Lord. Hatagi mi, Lord, og opportunity. Hatagi mi, Lord, og wisdom. Hatagi mi, Ginoo, og resources of Father God. Lord, nga ang tanan nga expenses, ikaw maga-provide, oh God. Og Lord, maga-usab ka ni sa among kinabuhi, Ginoo. Amo sang gidala sa pag-ampo, Lord, ang among nahitabo karon sa Ukraine ug Russia. Ampo namong imong kabubuton nga mao'y mahitabo niining mao mga nasod, Lord. Bisan pa sa mga surrounding nasod, oh Father, nga ikaw magaprotektar sa mga surrounding nations, oh God. Lord, ang imong kabubuton mao'y mahitabo, Lord. Imo naman ang gipropesiya nga adunay mga gubat, oh God. Adunay mga wars and rumors of wars. So karon amo na gyud kining nasinati. Pero among giampo ang imong kabubuton sa maong mga nasod, Lord, nga ikaw ang maghari, ikaw ang mag-rule. Lord, ang imong kingdom will come upon these places, so Father. O proteksyon ang imong simbahan, ang mga katawhan nga mituo kanimo, Lord, sa Russia o sa Ukraine. Protect them, O Father. Malig-on ang ilang mga pagtuod diha kanimo, ug naay mga tao nga muduol diha kanimo niining panahon sa kagubot. Lord, nga ilang tawgon ang imong ngalan, o Lord, mo surrender sila diha kanimo, Ginoo. Amo sang gihampo, Lord, ang Pilipinas. Lord, imo kaming gihimo nga mga Pilipino. O Lord, salamat sa among nasod. Among gideklara nga ikaw ang hari sa Pilipinas, sa Luzon, sa Visayas, ug sa Mindanao. Ikaw, Lord, ang magkontrol, Lord, sa leaders sa among land. Father, as you said in the book of Proverbs, that you control the hearts, oh God, and of kings, and you let it flow to wherever you want it to go. Let there be righteousness in our nation, God. Lord, nga mubangon kami nga nasod sa ngalan ni Jesus, o gimo kaming gamiton, oh God. Lord, nga magpadala og mga manulunda sa mga lain-laing mga nasod, oh God. Luzon, Visayas, and Mindanao. We ask you, Lord, that you bless our nation. Peace, oh Father, shall be upon our nation. Sa coming election, Lord, salamat sa wisdom. Salamat sa guidance. Salamat, Lord, nga dili maghari ang corruption, God. Lord, salamat nga imo proteksyon manaa sa tanan nga mga kandidato. Walay bloodshed, Lord. Walay mamatay nga kandidato, Lord God, o ilang pamilya, Lord. Father, tanan nga mga wicked schemes, imo kaning bungkagon sa ngalan ni Jesus, oh God. And you speak peace to our nation. We ask you, Lord, that you bless our nation, Lord. Panalangini kami, Ginoo, that in spite of mga taas, mga prices, hike sa mga prices, sa mga commodities, sa gasolina, Lord God, ikaw magatagbo, Lord, sa tanan na mong panginahanglanon. Especially mong mga katawhan, Lord God, nga nagasunod, O God, nga nag-obey diha kanimo, Ginoo. Father, I pray nga you bless and you prosper us, O Father God. Ikaw magatagbaw sa tanan na mong panginahanglanon. Ug giampo namo, Lord, nga gamita kami, nga kami mahimong mga mangingisda og tao. Father, ang kada usa ka namo, you make us into fishers of men. Tangtanga ang among mga sayop nga huna-huna, ang tig-a nga kasing-kasing humuka, Ginoong Diyos, ang mga babag, tangtanga ang mga pagkabuta sa mata nga maabre. Lord, nga ang kada usa ka namo, musunod kami diha kanimo. Mutuman kami sa imong mga sugo, Lord, o kiniangay sa among kaayuhan. O Lord, salamat, imo kaming himuon nga mga ngisda og tao, Lord God. Aron ang imong kingdom, ang imong gingharian padayon, Lord God, pag-uswag. O adunay mga madugang nga mga kalag diha sa imong gingharian. We know kung unahon ka namo, Lord, ikaw magatagbaw sa among panginahanglanon. Kami imong i-bless, O God. Kami imong i-prosper, O God.
Badbatunan na mo ang imong provision. Dili kami angay nga mag-worry. Lord, amo lang yung pangitaon ang imong gingharian, ang imong kamaayo, ang imong righteousness. Tanan na mo pang ginahanglanon, ikaw magatagbo o magatagbaw. Kining giampo, Lord, sa gamhanan nga pangalan sa among Ginoong Jesus. Ug ang tanan mo ingon, no? Amen. Hallelujah. Pakpakan na to atong Ginoong Diyos. Praise God, praise God. Duol ta diri dapit sa unahan mga kaigsuunan. Dili ta mag-backslide. Dili ta mo slide sa back. Ari ta sa unan. Ato ginang himuon nga kinaiya. Ato nang himuon nga unsa mga kaigsuunan kinaiya nga muuna gyud ta adto gyud ta unahan sa presensya sa Ginoong Dios. Amen. Okay? Smile sa imong katapad karon igna. Good morning. Okay. Kay mo tan-aw ta sa Matthew 6, Mateo 6. Ato gining balik-balik ko, no? Mateo 6, especially sa unsa nga verse 33. Ingon diri apan maoy unaha ninyo pagpangita ang gingharian ug ang pagkamatarong gikan sa Dios. Ug unya kining tanan nga butanga igadugang ra kanimo. Okay? Mao ni siya murag pinaka-ending, no? Pero nganong daghang pang gitudlo si Jesus. Ingon siya, ayag worry. Okay? Nganong nag-worry man ka? Nganong nag-apas man ka og kwarta? Nganong nag-apas ka sa imong needs? Ingon siya, ayaw og worry, tan-awa ra gyud ng langgam. Okay? Nakakita na mo og langgam? Ha? Oh, kung Tagalog ka, langgam mo tanaw ka sa ubos. Pero mga Cebuano man ta. Miyaw yung Ginoo pagkatanaw ang langgam. Magtanong ba ang langgam? Dili. Mag-harvest ba sila? Dili. Igo ra siyang mukaon, mukuha. Grabe, no? Ang langgam. Okay? Bisan pa ang among tanom, gituhik-tuhik sa langgam. Nanambok ang langgam, namatay ang tanom. I mean, dool sila sa amo, dagang langgam sa amo, ano, kaya nga naman, namami langgam niya na ay mga seeds. So, libre. Libre, tuka, rasad sila, kaon, rasad sila. Apilon sa dang akong tanom o panuka. Butangan bitaw na kong bukinbilya, di na sila katukang. So, yung nga nang Ginoo, tanawa ang langgam, ayaw worry. Ni-worry ka nga taas na ang gasolina, ay siya tanawa ang langgam. Mas labaw pa ka sa langgam. Hello? Yan siya mo ni imong buhaton. Instead nga mag-worry ka, mabalaka ka kay taas na ang gasolina, taas na ang palaliton. Grabe no, taas yun siya jump. Ang gasolina kaniadto mga 60 plus pa to pa daw. 30 ra yun, Pastor. Karon 90 plus. Grabe 90 plus. Sige lang. Okay? Kung kinahanglan magdala tag sinako nga kwarta, pareha dito sa Indonesia, sinako ilang kwarta. Sinako ilang kwarta, milyon-milyon ang presyo. Salamat sa Ginoo, sobra pas milyon ihatag niya kanato. Amen? Amen. Okay? Our God is so good. Ang atong responsibilidad, mag-faithful ra gid ta. Mag-tithes ta, mag-sow ta og seed para aduna tay magtanom ta og binhi diya sa gingarian sa Ginoo para naatay ma-harvest. Unya, ang atong harvest depende ra ba sa size sa atong itanom. Okay? So, ignamon tapad ay kahadlok. Ay kahadlok. Okay? Pangitaa ang Ginoo. Maura na solusyon. Mag-tithes, mag-sow og seed, kung aduna kay mga panaad sa Ginoo, tumana ang imong mga panaad. Ako i-remind katong mga nagnaad para sa atong lapu-lapu nga yuta. Palihog, tumana, ingon ang Ginoo, ayaw i-provoke ang Ginoo nga masuko nimo. Saad-saad ka nya dili ka mutuman. That's in Ecclesiastes. Pero ayaw pog dugaya-dugaya sa pagtuman. Tuman dayon ta. Kay kita mga musunod nga mga katawhan sa Ginoong Dios. Amen?
Ignayon mo kagalingon ako, obedient. Obedient ko nga anak sa Dios. Dili ta pabadlong. Okay? Mag-ampo ta mga kaigsunan. Ginoon Dios, salamat kayo Lord sa imong pag-rebuke namo sa among pag-worry. Lord, naghatag kag example mga langgam, wa magani sila na narbaho pero imong gi-take care. How much more kami nga imong katawhan, Lord? Ikaw amahan nga wala nagpasagad. Ikaw ang mahan nga dili mo biya kanamo. Responsable ka nga amahan. Og Lord, ania kami, among isurrender ang among future, ang among mga panimalay, ang among negosyo, ang among panalapi, amo kini isurrender kanimo Ginoo. Acknowledge me, ngang tanan gikan kanimo, mao nga nagadala kami sa ikanapulo. O bisan pa sa among mga halad, kundiin kini magahatag kanamo og abundansya sa among kinabuhi. Lord, salamat kaayo. Dawata kini, kay kini, among gipugas, among gidala, nga adunay pagtuo, nga ikaw ang magatagbaw sa tanan namong Panginahanglanon. Ug tanan nga adunay pagtuo, moingon og Amen. Sige, manindog ta mga kaigsuunan, unya ato ibutang dere. Salamat. Hello, PC Go. Aren't you blessed with the blessing point? And now, it's time to give back to the Lord. If you are attending on-site, there'll be ushers assisting you. If you are attending through live stream, please refer to these bank accounts. And never forget, every believer is a disciple maker and always be a cheerful giver. God bless.
wants to be your Lord. He wants to be your Savior. Let His blood wash your sins away. Let Him lift you up. Let Him heal you. Let Him restore you. Say yes to Jesus today. Pray this with me. Jesus, I receive salvation. I receive you. Amen. Daigo ng Ginoo. Atong pakpakan kasapa ang atong mga kaigsuunan sa Jaybreakers. Wow, daigo ng Dios. Daghang nagreklamo sa gasolina, no? Nalingaw lang ko sa usa ka komentaryo. Ingon siya kaning mga palahubog ba? Kay mas kusog kuno mo reklamo sa gasolina. Yung siya nga sige reklamo gasolina. Kababaw mo piliin yung palit sa Red Horse? 120. Nya usara na ka litro. Nya kanang gasolina pila ra man na kumpara sa imong Red Horse. Nya imong Red Horse iihi ra na nimo. Di pa kakaabot bisag asa. Kaya sa Ginoon tagbuon ang tanang panginahanglanon. Amen. Pero makatabang pod nga makakatunta og tipid. Ang mabaktas-baktason, ang mamotor-motoron. Unya kung mahimo i-schedule ang lakaw nga magdungan ang tanan para dili magkagasto-gasto. Kung pwede ra day magdungan, nganong di man duganon. Amen. Anay naningog. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Daigo ng Ginoo. Salamat sa Dios. Gikan ko gahapon sa Bohol tungod kay among gidedikar ang sa PhilRads sa relief operation kay ako man ang Visayas ang Deputy Director for the Visayas that includes Siquijor, Bohol, Negros, Cebu. So I have to be there to make sure that the PhilRads project are done. And 12 ka pa rin out of the 250 shelter kits nga gidonate through PhilRads, 12 gahapon gisugdan sa buntag pagka alas 3 na human. So 12 ka pa rin malay niya ang kalami dito no kay naa sila'y grupo nga gitawag nga Balay sa Gugma. Kaning Balay sa Gugma, it's a Catholic group pero mga panday. Naghatag sila sa ilang serbisyo libre. Kada balay na ay 3 ka panday, 2 ka mason. Unya volunteers. Unya 12 gusto ka buok. So perting daga na 80 ka buok ang mga volunteers nila. Ang gihatag sa atong PhilRads, provide ta og atop, provide ta sheets, lansang, bulkasil ug kaning plain sheet ug mga plywood para iputos. And it was nya makita nimo no tapat sa ilang balay nga nagusbak dito ra pud gibutang tong ilang bagog yung panimalay. And it's so nice to see it nga naagyoy kahimuan. Lahi man ang hinabang, lahi po nang nakita ginimo ba nga ang imong hinabang nakabarog yun o nahuman. So, it was a fulfilling experience gahapon. Pero perting inita igsuon. Biyernes ko nigikan, alas 2 ko nilinya, nakakuha kong ticket pang alas 5. Nya warabay sa Pier 1, walay tawag na, kanang lounge sa mga pasahero kay guba pa man. So naami tanan dito sa gate sa Pier 1. Nakasakay ko alas 5:45, niabot og alas 8 pasado. Pag-ubat ugmas buntag, alas 6 minigikan parung sa site. Perting inita. Pero ang imo lagi yung premyo igsuono, kalipay nga nakanaay nabuhat na hitabo nga pagtabang. And mao siguro na no nga nung si Jesus willing mo surrender sa iyang kinabuhi para sa katawhan kay dili kabayran ang kalipay nga imong madawat. Perting inita singuta sa kapanaog mi sa sakyanan kay lahi-lahi man ang lugar, picturan, suryahon ang beneficiary, but it was really a fulfilling sight. Pag uli na ako gabi, alauna, sa kadlaw na ako naabot 1:30. 1:30 ko nakaabot kay alauna man ko nakauli sa kadlaw kay alas 10:30 ang among biyahe. Sa gabi, late pag yun niabot ang paskat. So, sakto-sakto yun. Pag ubot sa balay ng hipos gamay niya, hagok. Salamat sa Ginoo siyang kusog. Amen?
Karong kabuntagon nagpabilin kita sa pagtuki og tuon unsaon nga mahimo kitang maalamon. Atong nakita ang kalahian sa tao nga nagmadaugon, malampuon, malampuson, mao ang kaalam. Ang tao nga walay kaalam, way kalampusan, kalambuan ug atong matawag nga destiny experience. Tungod kay naay plano ang Ginoo sa ato nga mahimo kitang maalamon ug dili kita sama sa mga buang-buang, sa mga tao nga wa gayoy alamag sa mga maayong butang, gitudluan ta paagi sa Biblia unsaon nato pagkakaplag sa kaalam. Gihinay-hinay na nato og tuki kay dili nato gusto nga murag igo lang ni labay sa imong unahuna unya makalimtan dayon paghuman paggawa sa simbahan. Kay kibaw kay igsuno balik-balik ko nato ang diferensya sa malambuon, madaugon ug mauswagon nga pagkatao ikumpara nimo sa mga tao nga walay kadaugan ug nagpabilin lang kapila na kapanuigon sa sama lamang gyapong estado, mao ang kaalam. Ang kaalam maoy mo bridge, maoy mo tulay sa imo nga kawadon sa mga panginahanglanon, kawadon sa mga tinguha, kawadon sa unsay pangabuhaton. Ang kaalam maoy mahimong dalan ngadto sa dapit kung asa kaangay mo adto. Kanatanan gihan ay nasa Ginoo alang kanato. Wala ta niya pasagdi, gibiyaan ta niya og Biblia, gihatagan ta niya og kahayag, lamdag sa atong mga tiil nga magda kanato ngadto sa dapit nga mahimo gayud kitang panalangin ug mahimo kitang katawhan nga maghimaya sa atong Ginoong Dios. Kay di man mahimaya ang Ginoo sa atong kapobrehon. Imong balik-balikan ang panultihon. Ang kapobrehon, ang pagkakabus, malimtan ra gyud ka. Ingon dito sa Biblia no, na ay maalamon nga pobre, naghatag og kadaugan sa iyang gingarian, sa agiyang apilan nga gingarian. Pagkahuman sa gira nga nagmadaugon sila, paagi siyang kaalam, nalimtan na gyud siya. Kay ngano? Kay pobre siya. Kabus siya. Nagsulti bang Ginoo ana para ingon nga iduot o ipamubo ang mga kabus? Dili. Gisulti na sa Ginoo para ipakita nga gikinahanglanon nato ang pagpaningkamot nga dili ta magpabilin kung asa kita karon ug mungadto kita sa dapit nga gitinguha sa Ginoo alang kanato. Ug tanang mga nagpabilin sa kausaban diha alang sa Dios mosulti og amen. Maayo ang Ginoo kanato. Atong nakatunan sa duha na pipila na kasimana naatay duha natural nga pamaagi sa pagkakatuon. Una, paagi sa pagpangita or pursuit. Atong nakaplagan that you will learn and you are going to have wisdom when you pursue wisdom. Ingon sa Proverbs 4:7, palita ang kaalam. Dili na nimo mahimo nga makuha nga murag labay-labay lamang o aksidente. Ang kaalam pinili, ang kaalam gipaningkamutan, ang kaalam gitun-an, ang kaalam gitinguha. Dili na basta lang ingon nga nataw ka nga bright. Why taong na bright? Ang bright nahimong bright tungod kay nagtuon, nagtuki, nangutana, nagpaubos ug gibuhat ang mga tulumanon nga sila makadawat sa mga pagtulunan. Ug ato pong nakatunan, no, una, kung gusto kang makakaplag, kinahanglan you will pursue it. Maningkamot ka. Atin kag seminar, bayran nimo ang seminar, atin ka unya, imog yung gamiton. Ang mga prinsipyo, mga pagtulunan nga gitudlo diha kanimo, aron mahimo gyud kang malambuon. Bisan magaling sa patigayon igsuon no, muduol sa ako ang kadaghanan nato igsuon mangutana unsa may buhaton pastor. Mutudlo gyud ko, musulti gyud ko, musugyot ko balik-balikon pagtuon usa kung maubag gyud kini imong linya, makalahutay baka ani nga kinaiyaha o pamaagis kinabuhi ug maubag gyud ang tumong sa Dios alang kanimo. Kay kun dili ni andagan sa imong dugo, muhunong gyud ka sa tunga-tunga kay wa nakaganahi. Unya, sunod ni ana, mangutana ka sa mga niagi na, nakakaplag na og mga kadaugan og pangutana sa mga butang nga angay nimong pangutanon. So uban sa ato, mangutana ta sa mga kahigalaan nga maayo, pero di ta mo hatag pasalamat. Either hatagan ba nimo og whatever, pero kinahanglan tang mo hatag og gratitude to show that we have been thankful.
bansato sige lang tang anad og pangita og libre sa kapastoran igsuon. Maoro gyud among problema nga among gibungkag. Muatin og seminar basta libre, muatin og conference basta naay panghatag. So amo nang gihatagan og usa ka tagline, patay na si pastor libre. Kaya di man ka makakaton good basta ingon nga wa bitaw kay ingon nga gihaguan, wa kay ingon nga sakripisyo aron makaplagan ang panginahanglanon. So una makakaplag kag kaalam paagi sa tinguha, paningkamot, pagtuon, pagtuki. Ikaduha makakaton ka, makakaplag kag kaalam paagi sa imong mga kasakit or pain. Ato nakatunan nga ang usa sa pinakamaayo nga nagamit sa Ginoo para lang gyud ta mausab mao ang pag-agi nato sa mga kasaypanan. Tungod kay ang kasaypanan maghatag man nato kaguol o kagulanan o maghatag kanako og mga kasakit, di na nagyud ta magununa, di nagyud ko muusab ato, di nagyud ko mubalik atong mga butanga. So makakaton ka. Pero kung makakaton ka paagi sa pagpangutana, paningkamot, pagtuon, mas maayo na kaysa makakaton ka paagi sa mga kasakit. Because you know, really sometimes, pain is just the last resort for learning. Ang gamiton sa yawa, hatagan kag mga suliran, aron ka magusbak. Pero buhaton sa Ginoo, kung muduol ka niya, gamiton niya ang imong kahimtang para ka makakaton ug mahimong panalangin. Kay makakaton naman ka, di naman ka mausab sa mga kasaypanan, ngadto diha sa imong kinabuhi ug mausab na ang dagan sa imong pangutob. Timan kung if you can write this down, disipulo man ta ni Kristo no, magtuon man gyud ta, mo take notes man gyud ta, especially sa atong mga D group leaders, we need to keep on developing ourselves. Effective living is a product of effective thinking. Ang mabulahan nga kinabuhi resulta sa maabtikon nga panghunahuna. Dili gyud na mahimo igsuon nga murag sulagma, nagdagayday lang, nisunod ra ka sa gitawag nato nga flow sa kaalam. You really have to go and learn on it. Nya ni aging semana ato nakatunan nga ang pagtuki o pagpangita sa kaalam na ay proseso. Ablihan nimo imong hunahuna, ang imong mga sayop nga nakatunan, willing kang musab. Kikibaw kay suno, for example na lang no, kita haya si Brother Ramil. Pila na imong edad, Brother Ramil? 47. Kitahay lang no si Brother Ramil na natao siya pag-usab, na born again siya at the age of 42. For example lang, 42 years old nang si Ramil na nagpuyos kalibutan, usa siya nakakaplag sa Ginoo. Karon 47 na siya. Wapata ka celebrate sa mong birthday, no? Wala pa. 47 na si Ramil. Kabalo ba mo sa 5 katuig? Katong 42 years of wrong mentality, sayop nga pangunahuna, kinahanglang bungkagon kada adlaw. Ug usahay, kulang ang 10 katuig o 10 kapanuigon o 5 kapanuigon para sa pag-usab sa mga sayop nga hunahuna. Na ay gipangutana nga doctorate student, ingon gipangutana siya sa professor, nganong nag-doctorate man ka? What is really your real motive? Ingon siya, because I want to simplify life. Ingon siya, doctorate will make your life simplified? Yes. Nga naman. Kaya I want to unlearn all the wrong things I learned. Yung siya, para masimplify akong kinabuhi, kinahanglan akong tagtangon, wag tangon, usbon ang mga sayop. O paagi ng doctorate, masimplify na ang akong kinabuhi, di na ako magsamok-samok sa mga sayop nga una-una. I share that no, tungod manggod kay, importante kaayo nga ang atong pangunahuna, dili magpabilin kung asa ta karon nga maoray gihapon ang kaniadto. Maunang ang Kristohano naagi kinahanglang transformation. Naayon sa igsoon? Naay kausaban, naagi makita nato nga ani man ni adto karon lahi naman. Natayo sa kaigsoon, grabe, palainom, paguman sa duty, diretso siyang barkada, mag-inom, mabuntagan na lang dito siyang giimnan. Karon kay nakailan na mas Ginoo, dugay-dugay nga tuig wa na gyud siya nakabalik dito. Karon kay
higayon man siya pamisita sa ilang adtuanan ni adto, iyang kuyog sa panarbaho, niingon taon ng mga katauhan dito, oy, niabot na ang among pinangga nga engineer. Pag human ingon dito nga, ay, di naman na mo inom. Unsay buot pasabot, naay nakita nga kausaban. Pero kung naa na kas Ginoo niya, pagbalik nimo ngadto sa imong karaan nga siging tapukanan sa pag-inom niya, pag uli nimo after 5 years na anak kas Ginoo, pag-ingon nga, hay, salamat na ana atong pinanggang engineer, magpainom gyud ni ron. Niingon po ka nga, panagsaraman ni, sige. Naagi ang itang kausaban. Ug tanan nga magpabilin sa pagkakaton mutsulti og amen. So sa atong proseso sa pagkakaton, atong gilantaw ang Biblia, atong nakatunan nga kung ganahan kang makakaton bahin sa engkwentro sa Ginoo, imong tan-awon si Jacob. Giunsa man ni Jacob nga naengkwentro niya ang Ginoo, so naa kay gitawag nato nga mga modelo, mga pamaagi sa Dios unsaon nimo mabuhat makaplagan ang imong gipangita nga kaalam. Ngadto kang Jacob kung engkwentro sa Ginoo, kung ganahan ka og mga panalangin, tun-i giunsa ni Abraham nga nahimo siyang sobra pagkadato. Unsa may gibuhat ni Abraham at taliwala sa iyang relasyon sa Ginoo nga na magmalambuon siya. Ato pong lantaw ang panghitabo dinha sa kinabuhi ni Moses. Kung ganahan ka makakaton giunsa sa Ginoo ang paghatag og kagawasan kay ang Israel 430 years of being under slavery, the Lord delivered them. Mo nang giabot pud og 40 years of changing their mind. Grabe, ang 430 years of cultural development of wrong thinking has to be destroyed for 40 years. Pero kung makakaton lang kas dayon-dayon, di na kamuwat og 40 ka panuigon usa ka mausab. Kung willing lang yug ka nga mamati, maminaw sa pulong sa Dios nga di na nimo lalison ang Ginoo, di na abdan og 40 ka tuig nga mga pagtuon. Mahitabo ang sayon og dali kung ablita sa atong pagpaminaw sa Ginoo. Sutun-an si Moses, giunsa sa Ginoo nga napagawas ang nasod sa Israel. So mapangutana si Moses, giunsa man nimo? Og imong makita ang iyang mga paghiusa sa Ginoo, pagtudlo sa Ginoo kaniya, pagtuman ni Moses hangtod sa nahatod ni Moses ang Israel ngadto na sa gangaan kung asa ang yuta nga gisaad sa Ginoo dinha alang kanila. Kung gusto kang makakatunog pagtuon sa pag-ampo nga tarong, nga ligdong kayong mga pag-ampo, tun-i si Elijah, kay mo may na-mention sa Biblia, nga grabe, pag-ampo nga way uwan, way ni uwan, pag-ampo niya nga naay mo uwan, niabot ang uwan. Unsa may naa sa kinabuhi ni Elijah, kaning mga tawhan ang gigamit sa Biblia, mao ni mga pamaagi nga gipakita sa Ginoo, unsaon nato pagkakaton. Naapay daghang mga ehemplo sa Biblia nga atong magamit. Kay ang pagkakaton sa kaalam naagyo kay kinahanglan nga basihanan giunsa mga scientists nganong nakapadayon man sila kay naa na mga pundasyon nga ilang gisugdan. Ang mga engineer nganong nagsigi lampo ang ilang kaalam tungod kay naa sila gisugdan nga pagtuki og tuon sa mga nakabuhat na niining butang. Sumapod sa Biblia. Tungod kay atong gustong makaplagan bahin sa kaalam, kinsa man sa Biblia ang angay natong tun-an? Solomon. Si Solomon igsuon, wala siya nagsugod nga bright. Walay record sa Biblia nga pagkatao ni Solomon nga anak ni David nga bright gyud siya. Sa pagkatinuod, pag-abot nga nahimo na siyang hari, didto pa nagsugod ang istorya nga nahadlok si Solomon unsaon niya pagduma ang gingharian nga gihatag gitugyan sa Ginoo niya gikan sa iyang amahan nga si Haring David. Sumauna ang usa ka kamatuoran igsoon mo nang ayaw gisulti sa imong kaugalingon. Di man ko pareho ka bright niya. Di man ko sama ka bright ni kuan, di man ko sama ka bright ni scientist. O di man ko sama ka bright ni kuan Ayaw gyud na isulti kay si Solomon nagsugod gyud siya sama nimo. Why alamag?
Nasta nagtubo, why gimension ang Biblia nga pinasahi ang iyang mga nakaturan. Dili sama ni Moses. Si Moses nakakaton yun sa mga pamaagi sa Ehipto. Pero giusap pa siya sa Ginoo for 40 years. Usa siya gigamit ngadto sa nasod sa Israel para ma-unlearn niya ang iyang mga nasabtan. So adto na ta kang Haring Solomon. Okay, ablaw na inyong mga Biblia atong ablihan sa unang Hari kapitulo 3. Kapitulo 3, 3. Unang Hari kapitulo 3, 3. Kapitulo 3 ngadto sa city. Nahigugmas sa Ginoo si Solomon ug nagtuman siya sa mga lagda sa iyang amahan nga si David. Apan nagsunog siya mga halad nga mananap ug mga insinso didto sa mga nagkalain-laing halaran. Usa ka adlaw ni Ana miadto si Gibeon ang hari aron sa paghalad. Kay didto man ang labing bantugan nga halaran. Nabatasan ni Solomon ang paghalad og ginatus ka mga halad didto. Usa ka gabi ni Ana samtang didto siya sa Gibeon, mipakita ang Ginoo pinaagi sa usa ka damgo. Samtang didto siya sa Gibeon, mipakita ang Ginoo kaniya ug miingon, "Pangayo kanako bisag unsa." Grabiha, no? Ikaw sulti ang kas Ginoo. Muingon ang Ginoo, "Pangayo bisag unsa." Kaya ba ko sa iyong pangutana? Kwarta. Daghang kwarta. Kwarta nga di mahurot, kwarta nga di mahubas, na may promo sa radyo nga bugas nga way hubas-hubas. Kani siya kwarta nga way hubas-hubas. Mangutana Ginoo, unsa may gusto nimong ihatag nako diha nimo? Ang uban sa inyo moingon siguro mo sa Ginoo, Ginoo, pagdag libro o notebook. Kay wa ka kay bawo asa ko gikan. Taas-taas sabi ni ako mga pangayoon. You will be really wanting what you think a normal human being would desire to answer a very good question. Pinasahi ning pangutanas Ginoo kang Solomon, giingnan siya, "Pangayo kanako bisag unsa." Grabe. Mabuang siguro ka kung imog yung hunaon. Mangayo. Pwede na gina, Lord? Bisag unsag yun. Miingon si Solomon, "Gipakita mo sa imong sulugoon nga si David nga akong amahan ang gugma mong way paglubad. Kay nagmasinugtanon man siya kanimo. Busa wala kamuhunong sa paghigugma kaniya ug gihatagan mo siyag anak aron mulingkod sa iyang trono niining adlaw. Ug karon Ginoo nga akong Dios, gihimo mong hari ang imong alagad ilis sa akong amahan nga si David. Bisan tuod batan-on pa ako kaayo ug walay hibang kaagan sa pagpangulo." Unsay sulti niya? Akong basahon balik, naputol man ako kutubra verse 7, ngadto ta sa verse 9. 7 to 9, 1 Kings. Naputol, sorry kaayo, ang akong verse. Ingon diri sa verse 8, "Ug imong alagad ania sa taliwala sa katawhan nga imong gipili. Usa ka dako nga katawhan nga dili mayhap tungod sa kadaghan. Busa hatagi ang imong alagad," bersikulo 9, "ug kaalam aron mahibalo siya pagdumala sa imong katawhan uban sa katarong. Kay kinsa may makamando ni ining imong katawhan nga labing daghana." So sa paghatag sa Ginoo ngadto kang Solomon sa pangutana, pangayo sa bisag unsa.
Akong nahisgutan kanina, lami isulti, kwarta, kwarta, kwarta. Pero hari naman siya. So kasi problema sa kwarta. Kaya ang amahan si David, may gugmaon man sa Ginoo, wag siya problema na. So pwede niyang pangayon sa Ginoo ang mga nakita niyang problema ni Haring David. Mao ang kaaway. Pwede niyang gisulti nga, patya ang akong mga kaaway, Lord. Kanang mga nangutang away bayad, patya, Lord. You know. Pwede ibuhat na niya. Kanang sigig saad nga di mutuman, patya, Lord. You know. Pwede na isulti. Pero sa tanan nga pwede niyang ipangaliyas Ginoo. Sa bersikulo 9, giklaro sa Dios, unsa may ang gipangayo, hatagi kog kaalam sa pagdumala, pagpangu, aning pirting daghana ug di maihap nimong katawan. Ug nahibaw man ta sa nahitabo, gihatagan siya sa Dios sa iyang gipangayo nga kaalam. Akong basahon padayon pagbasa ha. Ingon dito sa 9 o 10, gikahimuot sa Ginoo nga kini ang gipangayo ni Solomon. Nalipay ang Dios. Remember, no? Ingon ng Biblia, kung imong palipayon ang Ginoo, ihatag niya ang imong mga tinguha. Kung imong hatagan ang Dios ug pahalipay sa imong kinabuhi, ihatag sa Ginoo ang mga tinguha sa imong sa imong kinabuhi. Ingon sa Salmo 37:4. So ingon diri, pagabot sa bersikulo 10, nahimuot ang Ginoo sa iyang pangaliyas Ginoo. O giingnan siya sa Dios. Tungod kay kiniman ang imong gipangayo, ug dili ang taas nga kinabuhi o mga bahandi o kinabuhi sa imong mga kaaway, hatagan ko ikaw sa imong gipangayo. Ug dili lang na, hatagan ko ikaw kaalam nga wala pa maangko ni bisan kinsa kaniadto sa umaabot nga panahon. Ihatag ko usab kanimo ang wala mo pangayua nga mao ang bahandi dungog sa tibuok mong kinabuhi aron walay laing hari nga ikatandi dinha kanimo. Ug kung sundon mo ang akong kabubuton ug tumanon ng akong kasuguan sama sa gihimo sa imong amahan nga si David, lugwayan ko ang imong kinabuhi. So ang wa gipangayo sa normal nga hari sa panahon niya, ang kadaugan sa mga kaaway, ang pasidungog ug taas nga kinabuhi, gidugang na lamang sa Ginoo kay nakapahimaya, nakapahalipay, nakapasidungog si Solomon sa iyang gipangayo sa Ginoo. So kung sakto day ang atong gipangayo sa Ginoo, ipakapin sa Ginoo ang atong natural nga mga pangayoon. Kung makapahalipay tas Ginoo sa atong pag-ampo sa Ginoo, kaning mga butang nga normal nga atong gipaningkamutan, idugang na lang sa Ginoo. So atong pangutana, giunsa man nimo ang imong pag-ampo? Ang Biblia nagtudlo kanato ngadto kang Haring Solomon, sakto ang iyang hunahuna. So atong pangutana, nganong gihatagan man si Solomon sa sobrang kaalam? Una, atong makita, atong tunan. Ngano man, unsa may mga prinsipyo, mga butang nga gibuhat ni Solomon nga nahimo gyud siyang maalamon. Una, kung imong balikan ang Biblia, kay dili man gud mahimo nga makadawat kag kaalam nga wa kay gibuhat nga sakto. Kay ang tanang saad sa Ginoo naa man ay kondisyon. Ang tanang mga gustong mahitabo nga maayo sa imong kinabuhi naa man ay kondisyon nga giandam ang Ginoo. So si Solomon naagud siya nabuhat nga sakto sa mando sa Ginoo nga gihatag sa Dios ang iyang gipangaliyahan. Una, ato na ni, mao na ni atong pagtulunan. Una, naa siya'y hingpit nga paghigugmas Ginoo. Naa siya'y unsa igsuon? Ingon sa atong nabasahan sa versikulo 3, sa unang hari 3, nahigugma sa Ginoo si Solomon ug nagtuman siya sa mga lagda sa iyang amahan nga si David
apan nagsunog siya og mga halad nga mananap ug insenso didto sa mga nagkalain-laing halaran. So, giklaro sa sinugdanan ang rason nganong ang Ginoo ang miduol kang Solomon o gioperan siya. Nga bisan unsang prayer nga iyang gusto, unsa may iyang gustong madawat gikan sa Ginoo. Tungod di ay kay una unsa ang naa sa kasing-kasing ni Solomon? Ang iyang hingpit nga pagigugmas Ginoo. So mauni ang pundasyon igsuon. Kung ingon ka, Lord, hatagi ko kaalam sama ni Solomon, wa man problema sa Ginoo, mahatag man na niya. Pero ang unang makita nga kinaiya naa kang Solomon ngano nga siya gihatagan, hingpit ang iyang pagigugmas Ginoo. Dili pagpakaaron ingnon, dili drama, dili pagpakita sa tao, dili ingon nga naa kas Ginoo, dili ingon nga naay taong naglantaw nimo o magpakita nga relihiyoso ka. Wa gid nay labot ingon ang Biblia, nahigugma si Solomon diha sa Ginoo ug ang iyang paghigugma hingpit. Sa in English akong gigamit nga word, he has passionate love for the Lord. Kanang kinasing-kasing nga paghigugmas Ginoo. Nganong importante man nino kay mo kay suon, honest lang ta. Naay mga taong musimba aron lang pagpahalipay sa ilang amigo o amiga. Musimba sila para ang tao nga ilang gikuyug-kuyugan, nga ilang pangayo ag paburon niya, malipay alang kanila. Ang uban musimba kay naandan, ang uban musimba kay kinahanglan, pero wa gyud paghigugmas Ginoo. Mo siguro na ang una nga atong sabton, kung hatagan kas Ginoo sa usa ka pangutana, pangayo bisag unsa, ug anda man Ginoong muhatag, dili gyud ka mahatagan sama sa gisulti ni Solomon, kung ang imong pagigugmas Ginoo dili hingpit ug dili tinuod. Ug tanan nga gusto nang mahigugmag tinuoray sa Ginoo mosulti og amen. Unang Korinto 2:9. Unang Korinto 2:9. Nakita na? Okay, ablensa ninyo. Atong basang kay gusto kong inyong makita ang nasulti diri. Nganong importante ning gisulti kang Solomon nga kinaiya, nganong nakaplagan niya ang kaalam sa Dios. Kita na, unang Korinto 2:9, pag notes na igsoon, kay bawag ko, di gina ninyo may namduman. Ingon diri, hinoon sumala sa giingon sa kasulatan, ang wala makita ug madungog, ug ang wala gayud palandunga sa tao, mao ang giandam sa Dios ni adtong nahigugma kaniya. Wow! Unsay gisultis Ginoo? Ang wa makita, wa madungog, ug wa palandunga sa usa ka tawo nga giandam sa Dios. Alang sa usa ka tawo, sa kinsa man iyang giandaman niini? Ang tawo nga naay paghigugma kaniya. Mahimo man kang muhatag nga way gugma, pero lisod kang mahigugma nga di ka kahatag. Di ba? Makahatag ka nga way gugma, pero kung mahigugma ka, dili mahimo nga di ka kahatag. Subot pa sabot, ang ekspresyon sa gugma, puro pagawas, dili pasulod. Munang ang pagmanagtiayon, kung maligon, tungod kay gusto nimong palipayon ang imong pares, dili ang imong kaugalingon. Kung gusto ka nga magmalambuon ang inyong relasyon, ayaw huna-hunaa ang imong kalipay, ang partner nimong kalipay. Nga imong giminyuan, gikasal ka mo, kay gusto kang mutambayayong sa tibok mong kinabuhi, ang iyang kinabuhi alang kanimo. So ang tinuod nga pagigugma na ay ekspresyon, dili padung sa imong kaugalingon, kundi alang padung kang kinsa sa isig ka tao, dinha sa laing tao. Unsaon man nato pagpamatuod sa Ginoo nga nahigugma gid tas Ginoo? Atong tanawon ang unang Hari 3:3, no, balikan nato. Ingon sa Biblia, ako na lang basahon sa Binisaya. Nahigugma si Solomon o nagtuman siya sa mga lagda
Sa in English, ingon dire, Solomon showed his love for the Lord by walking according to the instruction given to him by his father. So gituman niya ang mga lagda ngadto gihatag sa Ginoo paagi sa iyang amahan. So ang pamatuod nga ikaw nahigugmas Ginoo, una, ang imong motibo paggawas sa imong gugma, dili pagkuha sa gugma sa tao, kundi ang pagpagawa sa imong pagbati. Ikaduha, atong makita nga naa kay pagtuman sa iyang mga sugyot. Unsay una? Pagpabati sa isig katao, paghatag, dili ang pagdawat sa imong mga pagbati, dili ka nahigugma kay gusto kang malipay, nahigugma ka kay gusto kang makapalipay. Anay tao, asa naman mo ron igsuon? Ikaduha, atong makita, nga makita ang gugma nimo sa Dios paagi sa pagtuman nimo sa iyang pulong. Okay? Pagtuman nimo sa iyang sugyot, sa iyang sugo. Kaya mo magibuhat ni Haring Solomon, ang iyang gugma na pamatud-an sa iyang paghatag, ikaduha, nakit-an paagi sa iyang pagtuman sa sugo sa Ginoo. Ikatulo, unsaon kuno nga atong mapabati sa Ginoo ang atong gugma kaniya nga tinuoray mo duol ang Ginoo nimo ingon nga pangayo bisag unsa. Kay mangutana raman ana ang Ginoo kung kay baw siya nga ang iyang gisultian ligdong na gunahuna, tarong na naanay saktong sukaranan ang Ginoo nga di ni mulikoy. Ikatulo nga makit-an manifestation, una ang paghatag aron malipay sa katao, ikaduha mao ang pagtuman sa iyang sugyot, ikatulo ang kaalam igsuon usa ka relasyon sa Ginoo. Ang kaalam unsa igsuon? So kung imong sabton ang paagi sa Ginoo ngano nga si Solomon nahigugma sa Dios, paagi manggod kay naa siya'y pinasahi nga pagbati sa Ginoo nga iyang gipangita ang sugyot og instruction sa Lord. Subot pasabot, wala siya basta lang nilihok nga wa usa siya nilantaw sa pulong sa Ginoo, sakto ba ni Lord? Hangtod nga nang giduulan siya sa Ginoo gipangutan, unsa pa ginimong gusto? Kay napamatud-an man ni Solomon nga namidnaw gyud siya sa sugyot og nakit-an sa Ginoo nga nagmatinud-anon siya. So ang gibuhat sa Ginoo gihatagan siya usa ka blanko nga cheque. Isuwat bisan unsa imong gusto. Pero sa ikatulo, naa siya'y love relationship sa kaalam. Naa siya'y unsa igsuon? Love relationship mo na akong isulti nga ang kaalam mo sa karelasyon diha. Unsa may isulti sa Panultihon 4:6-9. Panultihon 4:6 ngadto sa 9. Ayaw biyai ang kaalam ug panalitdan kaniya. Higugmaa siya ug bantayan kaniya. Pagbaton og kaalam mao ang labing maayong butang nga imong mahimo. Ang ikaduha mao ang pagbaton og maayong panabot. Higugma ang kaalam ug himuon kaniyang bantugan. Hupti kini ug iya kang pasidunggan. Siya ang labing dakong dungog nga imong mahuptan o nahuptan. Kung imong sabton ang mga gigamit nga mga pulong sa size ngadto sa 9 sa Panultihon sa 4, ingon sa diri no, ayaw biyai ang kaalam. Di ba ang relasyon na man yung mga saad nga why biyai? I love you today. Nya tomorrow, depende. Di man na pwede. Especially kung mungadto na kas Ginoo na nakas altar, muhatag nakashalad sa panaad, Lord, ako na ning asawa, ako na ning bana, till death do us part. Magpatay ang magpatay, pero siya ra gyud ang mabiling buhi para kanako. So atong makita nga pag-abot sa Ginoo, gipakita ang relasyon sa kaalam. Kay ingon dito, higugmaa ang kaalam. Sunod, ingon siya, higugmaa siya kay bantayang kaniya, pagbaton og kaalam kay maong ilabong maayo nga imong mahimo.
Ikaduha mao ang pagbaton og maayong panabot. Higugma ang labing dakong dungog. Higugmaa ang kaalam ug himuon kaniyang bantugan, hupti kini kay iya kang pasidunggan. So higugmaa, ikatulo ingon siya, hupti kini kay kini ang imong mahawiran sa panahon nga naa kay kalisdanan. Mo nino ang mga relasyon dako kayo ni og matabang. Ako lang ning i-insert no kay di man ko ganahan basta na ma-insert niya ang itudlo ba pero tungod kay wala siya sa subject di na lang ibutang pero kay naa naman gani akong idugang. Pag-ingon sa Ginoo kang Eva at Adan, go ye and multiply. But pasabot ganan sa Ginoo sa Eva at Adan nga mabungahon. Pagsulti na sa Ginoong Amahan nga to kang Eva at Adan nga magbungahon sila, but pasabot kinahanglan mong mag-relate. Kinahanglan mong naay relasyon. Kabalo mo ang relasyon ang yawi sa kalambuan, ang relasyon ninyo sa inyong agalon, ang relasyon sa inyong kumpanya, ang relasyon ninyo sa inyong kliyente, ang relasyon sa imong isig katao, ang relasyon sa mga pinasahi nga mga tao nga mahimong panalangin sa imong kinabuhi, kay ang relasyon mao'y paagi nga imong matagamtaman ang gasa sa Ginoo nga tao. If you don't relate properly with man, then you are not going to experience what God has to offer with the man He has given you. So, relasyon yun na igsuon. Kung naa kay pagbati, ako nang gibalik-balik, no? Ako gining gustong mabugto ning sayop nga mga huna-huna. Kung naa pakakaron o gitawag nato nga kaligot-got sa usa ka tawo, wa kay kaalam. Hantod karon suko ng kaghapon ning tawhana, wa gyud kay kaalam, bugog gyud ka. Klaro nga pagkastorya nga naman. Gitudluan naman tas Ginoo nga mahalon ang atong kaaway. Ampui sila kung mutuman ka ni ana, maalamon ka kung di ka mutuman. Bugo ka. Di ka bright. Kay naan nimo unsa man? Pride. Ang naan nimo unsa? Garbo. Ato ba yang sabot, no? Ang diet sa Ginoo low on carbs. High in humility. Gamay nga garbo, taas nga pagpahiubos. So, ang relasyon sa paghigugmas sa Ginoo, ang pag-atiman, paningkamot nga makakaton ka, relasyon gyud na sa Ginoo nga magdani mong relasyon sa kaalam. Kaya ang Ginoo kaalam, di man na nimo mabuwag sila. Makailakas Ginoo, makailakas kaalam, mubalig yung kas Ginoo, kay maoro man gina. Igsuon, atimanon ang imong relasyon kay maunay magdala nimo sa pagkamabungahon. Sultis Ginoo kang Eva at Adan, go and multiply. Ikinahanglan ang binhi makangadto sa itlog aron mahimong tao. Okay? Walay tao nga ni multiply kay nag-inusara siya. There's always a partnership involved when it comes to productivity. Dili magmabungahon ang pagbati kung wala kay mapagawas nga pagbati niini sa isig katao. It won't mean anything, it won't mean to no one nothing because it's not expressed. So, ang paghigugma igsuon sa kaalam o paghigugma sa Ginoo mao nay nagpakita nga imong higugmaon, imong atimanon kay akong basahon sa in English no kay mas maayo pagkasulti sa in English. Ingon siya diri sa Proverbs 6:9. Do not forsake wisdom and she will protect you. Love her and she will watch over you. The beginning of wisdom is this, get wisdom. But pasabot pangitaon gyud nimo kinsa may nangita og uyab. Sa wa pa ka naminyo. Nangita gyud ka og nangita ka kinsa gyud. Kay ngano, ganahan man kaniya. So ang tao nga nahigugma mangita gyud ka. Ang taong gusto sa kaalam mangita gyud siya sa kaalam. Though it costs all you have, get understanding. Cherish her, and she will exalt you. Embrace her, and she will honor you. And she will give you a garland to grace your head and present you with glorious crown. 8 and 9 sa Proverbs 4. So, gipakita sa Ginoo, no? Nga kung naa kay love relationship sa wisdom o sa Ginoo, imong gakson, imong i-cherish, imong i-embrace, imong i-cherish, imong dili i-forsake, imong higugmaon, ug imong pangitaon. Relasyon gud ay ni igsuon. So if you're ever going to grow in this relationship, it's because you are pursuing this relationship.
Tanang mga lalaki nga ganahang maminyo so sa kababae gipaningkamutan ang tanan aron iyang makuha ang iyang gimahal ug mahimo silang usa atubangan sa Ginoo. Tanang mga bana mosulti og ang gibana-bana pa mosulti og wa pa klaro pastor. So una sa tanan unsay naa kang Solomon nganong gihatagan siya blank check or usa ka offer sa Ginoo nga pangayo bisag unsa. Kay ngano unsay naa kang Solomon una sa tanan hingpit nga pagigugmas Ginoo. Ikaduha nga naa kang Solomon 7:9 1 Kings chapter 3. Unang Hari 3:7 ngadto sa 9. Ingon ng Biblia 7 ngadto sa 9. Ug karon o Ginoo nga akong Dios gihimo umang hari ang imong alagad ili sa akong amahan nga si David bisan tuod batan-on pa ako. Batan-on pa ako kaayo ug walay hingbang kaagan sa pagpangulo ug ang imong alagad ania sa taliwala sa katawhan nga imong gipili ug usa ka dako nga katawhan nga dili maihap tungod sa kadaghan busa hatagi ang imong alagad ug kaalam aron mahibalo siya sa pagduma sa imong katawhan uban ang katarong kay kinsa man ang makamando niining imong katawhan nga labing gamhana. So gipakita ikaduha ang tinguha ni Solomon nga mahimo siyang panalangin. Ang iyang tinguha nga unsa igsoon? Kabaw ba ka igsoon nga hatagang kas Ginoo og blessing, kaalam o panalangin sa kaalam, kahibalo o panabot kung ang kasing-kasing nimo gustong mahimong panalangin ka sa laing tao. Gusto kang makatabang og tao. Pero kung makitas Ginoo ang imong tinguha nganong nag-ampo ka ana para ka madato, mabantugan, mamahayahay ang pagpuyo, mailado, nga imo ang tanang himaya ug imo tanang dungog, di gyud ka hatagan sa Ginoo. Kay parong ramana nimo tanan. Pero kung imong kasing-kasing nagtinguha kang mahimong panalangin sa tao, grabe, usbon sa Dios ang imong pagkatao sa Ginoo. Nganong giupiran mangyud sa Ginoo si Solomon og blank check or pangayo bisad unsa? Tungod kay nakita sa Dios tinuod ang iyang tinguha nga gusto siyang makatabang. Sa mga negosyante, so no, sa mga ahente, timan igyud ni. Karaan naman ni nga saying sa in English ingon, people don't care how much you know until they know how much you care. Ang tao ay pakialam kung sa imong naibalaan, pero musugod na silang mulantaw sa imong nahibawan kung ilang makita ang imong pag-amuma dinha kanila. Magbaligya galing kay igsoon, ayaw pamaligya atik-atik. Pamaligyas tinuod nganong rason ni baligya ka ana. For example, natin rin ang hari o reyna sa insurance, life insurance. Nganong mabaligya man sa life insurance? Kay maubaya ni ang wa nato pangandaman. Magkasakit ka, mamatay ka, o na ay mga panghitabo, nasunugan ka, wala kay giandam ani kinsa sa inyo nag-andam og kwarta para sa imong pagkasakit gawa sa health insurance ha. Kanang nag-ipon jud ka kwarta para kung masakit ka naa kay magamit nga kwarta. Wala. Wa na sa kalendaryo, wa na sa radar. Kay imong una-una di ka masakit, di ka mamatay, di ka maksidente, mura kag anghel. Pero sa tinuod moagi ka ani. Mo nang naay mga kaalam ihatag ang Ginoo sa tao. Akong gigamit ang example sa magtiayon kay tinuod gyud baya ang imong sakyanan na ay insurance para kung unsay mahitabo ang sakyanan naagyoy mo atiman. Nya ang nag-drive nakapaabli na sa akong mata ang nag-drive. Ang auto way kaso na insurance niya ang driver, pasahero. O pagkabangga, patay ang tao pero ang auto mabalik. Kaya sabay mo drive ato, lain na pong tao. So, igsoon, wala sa saktong pangunahuna ba? So, ang kaalam, mao ang ihatag sa Ginoo kung
naa kay saktong tinguha sa pagtabang. Nga naman, kabalo ba ka igsuon kung naa kay kaalam, mahimo kang bantugan? Kung naa kay kaalam, mahimo kang ilado. Kung naa kay kaalam, mahimo kang halangdon. Kung naa kay kaalam, pangitaon jud kag tao. Kay bao ka unsay mahitabo na sa imong utok, mahimo kang garbusoon. Kung maabot ng mga pagtahod sa tao nimo kay maalamon ka, ang imong mudako, musud na sa imong kasing-kasing, musud sa imong nga mawala na sa imong saktong buot. Ug tan-aw na nimo sa mga kaugalingon, bright, maayo, wa nay mas maayo pa nimo. Muna ang nahitabo ni Satanas. Muna nga ang gusto sa Dios, kung hatagan ka niya blank check, mao ang tinguha nga gusto gyud kang mutabang. Kay kung tinuod na sa imong kasing-kasing, di gyud ka kapugngan. Mahatag gyud sa Ginoo bisag usa ka kay man Ginoo nga dili na para imuha. Para gyud nas iyang katawhan. Now sabta pag-ayo ang gibati ni Solomon. Ginoo, grabe kadagan ang tawo nga imong gihatag. Grabe ang pagsalig gihatag nimo sa akong amahan. Ya di man ko kaya. Kay kaon sa giunsa ni Solomon, malingaw ka. Naay mga tono sa pagsultis Ginoo nga para bitog makapalanay sa kasing-kasing. Kisa na'y anak. Okay, naabay mga gisulti inyong anak nga murag bisag wa kay kwarta ni gawas imong kwarta. Nganuman, nasa mga tono nga murag lisod kaayo nimong nga maggrocery na kuyog kanak nga to ay nakailisa sa imong paliton paghapit og Toy R Us, paghapot sa Toy Kingdom, go mo na lanay nang hunahunag kasing-kasing mo. Kanilang mo. Kamay rabitaw mo. Ingon tao ng mama, pila man day na anak? 8,000. Anak, ang budget na ako sa grocery, 4,000. Ang imong pangayo, 8,000. Pero may anak mong yun, ma. Dugay na ba ako gasulti ni mo, ma? Nga, gawas ang credit card ko, baid. Basta ni hait laging credit card. Mahiwa na gud nimo karne. Sa kahait sa credit card, kaya sige na. Lanay magyud ang kasing-kasing. Paminawa ang gisulti ni Solomon sa versikulo 7. Sa unang hari 3. Yung sa niya pagsulti sa Ginoo, ingon siya nga, Ginoo, gihimo man Ginoo nga akong Dios, gihimo mang hari ang imong alagad ili sa akong amahan nga si David bisan tuod batan-on pakaayo ko. Wala gyud koy hibang kaagan nga mahimo kong maayo nga pangu. Nya saan man ako pag dumaan ning imong mga katawhang perting daghana? Ikaw, sultian kas Ginoo ana, unsa may amo ba na? Sige na ko kay kalatagan ikaw kaalam nak. Mao ni nak. Naay mga pamaagi no, just using what Solomon did. Tungod kay naay magusay tinuod nga kasing-kasing nga mutabang. Ya naglambing gyud sa Ginoo. Lord, kibabi ako kuhibang kaagan aning butangan. Saan man taon ni nako? Tabangin yung ko, Lord. Wa siya nagdrama kay nagpapalit siya dulaan. Nagsulti gyud siya sa iyang gibati kay ganahan gyud siyang matarong ang giintrigo, gisalig sa Ginoo diha kaniya. So kung tarong ka og kasing-kasing para mo panalangin, unsay baton sa Ginoo? Mahatagan kag kaalam igsuon. Mahatagan jud kag kaalam. So, ngano mang importante ni nga ang imong tinuod nga kasing-kasing gustong mutabang, kay kung dili ing ana imong kasing-kasing, nya nahatagan kag kaalam, mugara man ka. Ang kaalam nga ihatag sa Ginoo mo kung dili putli mo kasing-kasing, makadaot sa imong ugma. Muut-ut sa imong pagkatao. Mo nang dili gyud ka mahatagan ini, usay mo Lord, dugay na mo ko nagtun, wa magyapon mo makakaton kay ikaw man gud puro imo, ako tanan. Usba kaha na nga, ang imong tanang income ihatag para mahatag, para manlain ang mamuginan siya. Sige, suway lang, kundi mausab ang imong dagan. Payong buntag. Muingon ng tao ni mo, Sir, pautang ako, Sir B. Siyempre, mangutana ka.
para asa man. Wa na gyud mi bugas, sir. Wa mi makaon akong mga ang pamilya, sir, kay nasakit lagi ko, sir. Nya muhatag ka di. Atag ka, oy. Ang imong kanon matunoy kani. Sige. Tunga na lang ta dungoy kay saon man. Pero mangayo, sir, tagi kog bugas bing ano man kay ganahan ko mutambok, sir. Ay paniwang diha. So, klaro nato, no, kay ang imong motibo igsuon mo igo gyud baya na sa imong mga pag-ampo. The motives are weighed by the Lord, ingon ang panultihon. So, atong bantayan atong motibo. Kung gusto kag kaalam nga mahimo gyud kang halangdon, himuon kang bantugan og makatabang ka og dako tungod kay ang imong kasing-kasing gusto ra gyud mo tabang. Kung di pa na ang imong tinguha, ayaw sag pangayog kaalam kay ikaw ray madaot. Amen. Ikatulo, una na siya hingpit ka pagigugma. Ikaduha, at tinuod niyang kasing-kasing nga motabang. Ikatulo, nagsakripisyo si Solomon. Naa siya'y sakripisyo nga gihatag. Ingon sa versikulo 3, Solomon showed his love for the Lord by walking according to his instruction given him by his father, and offered sacrifices and burned incense to high places. The king went, verse 4, the king went to Gibeon to offer sacrifices, for that was the most important high place. Solomon offered 1,000 burnt offerings on that altar. Now, pag hisgot nato og sakripisyo, we're not just talking about money or mammon or gitawag nato nga pisikal nga panalapian nga ihatag halad sa Ginoo. Kay ang paghisgot galing sakripisyo, katibuukan naman na nga kasing-kasing sa usa ka tawo. Nga kanang tawhana manghinatagon o grabe na siya mo sakripisyo para sa laing katawhan. Pero anong masulti man nato nga si Solomon gihatagag kaalam kay grabe ang iyang pagigugmas Ginoo nga ni sakripisyo siya pila kuno ka buok nga mananap. 1,000. Pila ang 1 ka buhi nga manok? 1 lang ka buok. Ang dressed chicken karon 190 sa among silingan, sa merkado nasa 230 o sa grocery 270. Depende na lang, no? O asa ka ni palit. Sa among 190 sa among silingan, ngadto sa ubos-ubos wholesale 170. Mo nay dressed chicken. Mupalit kag 5 ka kilo, pila na na. Kung sa 200 na lang, 2,000. Kung 10 kilos. 2,000. Pila may gi-offer ni Solomon? Pila gi-offer ni Solomon? 1,000. So kung naghata kag 5, Mr. Bibi ni, hala, the payusans. Kanay mga igsoon namo nga kuyog sa pagsugod, pagmugna sa Ginoo sa Praise Cathedral sa panahon ni Mahoma. Salamat sa Ginoo. Now, akong balikan sa kaalam. Istorya taon niya, ma'am. Naghatag si Solomon og pila ka buok nga halad? 1,000. Now, muhatag kag napulo ka kilo, daghan na ba na? Daghan na, oy. Ato lang ibaboy na lang, kaunas klaro, pira kung sa kabuhi nga baboy. 60 kilos. Di oy. 14,000 ang usa ka baboy. Atong himuong napulo ka baboy ang ihalad. Pila na? 140. Wa siya nalipay sa napulo, gihimo niya ang usa ka gatos nga baboy. Pila na? Ingon sa daga na. Usa ka gatos. Wa pa siya nalipay. Lord, wa ko nalipay sa akong gihatag. Akong himuong 200 ka baboy ihalad sa Ginoo. 2.8. Akong himuong 400, Lord. Grabe, 5.6. Pero pila gihatag ni Solomon? 1,000. Usay ba tanaw nato sa Biblia nga si Solomon ihatag lagon 1,000 dali ra na para niya. Kita manggaling bisag manok lang atong ihalad nga napulo ka buok perti nang kinuutay og abay lain paagi ani. Pero nganong gihatagan sa Ginoo si Solomon og kaalam labaw sa tanan tungod kay nahigugma siya sa Ginoo, tarong yang
ang kasing-kasing nga mutabang og tao. Ikatulo, grabe ang paghigugma sa Ginoo nga andam og gunaan siyang musakripisyo kutob sa dumating hurutin. 900 na inahatag nga baboy, sir. 900 naman ni dagan na kani. Wa pa na kinahanglan sa kalibog yun. Can you imagine what was going on in the mind of those who were watching Solomon doing what he was doing? It was literally a willingness to sacrifice. Igsuon, timan igini pagayo. Kung gusto ka nga mahatagang kag pinasahi nga milagros Ginoo, kaalam sama kang Solomon. Tinuod ang imong paghigugmas Ginoo nga kung mangayo ang Ginoo nimo gisakripisyo, di ka magduha-duha. Atong atuon si Abraham. Ingon ang Ginoo kang Abraham, dada imong bugto nga anak, imong pinangga nga anak, dada dito ihalad, sunuga. Atong komedya na, moingon siguro si Abraham, Lord, pwedeng si Sarah na lang. Sarah na lang sunuga, Lord, be. Kay tiguang naman Sarah, Lord. Nya, akan ni batanon pa yung tao. Napanay ugma, Lord. Wa, giinang yung Diyos Ginoo, si Isaac ang dada. Pwede po siguro siningon nga, Lord, si Ismael na lang, be. Ayaw lang in taon ng akong pinangga nga anak, akong anak yun dito sa akong minahal nga si Sarah. Palihog, si Ismael na lang. Wag yun. Yung siya, kaysa may akong gipangayo, si Isaac. Diba mo isuno sahay, ang damgo nimo, ang imong negosyo, ang imong, whatever that is most precious in your heart is what God will ask of you. Why? He wanted to check whether your heart is still pure before the Lord. Kaya sa no, kung naanatas dapit nga nagmalambuo, nagmalampuso, naanay kadaugan, malimot magkita Ginoo, kay atong kasturya, ang mga kwarta naman, 1,500, 20, G's, wala, makalimot na Ginoo. Pero si Solomon sa iyang higugmas Ginoo, di pa siya bright, ani ha? Di pa siya bright. Mao pa ni ang nakitang kinaiya nga naandan ni Solomon, nganong gihatagan siya sa Ginoo, o kaalam nga labaw sa kadaghanan. Tungod kay tinuuray ang iyang gustong pagtabang, ug andam siyang musakripisyo. Usahay no, wa na nangita ang Ginoo kung unsay gikan nimo. Ang gipangita nas Ginoo, ikaw. Sometimes the sacrifice is no longer what you can offer to the Lord, but God is looking at your life becoming the sacrifice. Lord, ako ang halad. Imo ang sugnod, himo ako nga halad. Let me be the offering and bring your own charcoal to burn me, but let me be the offering. Mamugo nagisulti sa Roma 12, no? Ingon sa Roma 12, busa mga igsuon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyuon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad. Balaan og makapahimuot kaniya, mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. So ang tinuod gyud di ay igsuon, ang atong kinabuhi maoy atong himuon nga halad sa Ginoo. Ang gipangayo sa Ginoo kang Solomon di man gyud baboy, no, pero natural, di baka. Pero ang natural ni Solomon wa gyud problema ang paghalad sa kutob sa iyang mahalad sa Ginoo. Maunang pag-abot sa Ginoo nga Solomon, gini sa Solomon, I'm giving you a blank check. Unsa may imong gustong ihatag nako nimo. And in spite of the opportunity for Solomon to ask for anything under the earth, he asked for what will help the people. He asked on how he could be a good leader, a good governance, governing the people that the Lord has provided him. Kanang mga sakripisyo nga tinuray sa kasing-kasing igsuno, maka-encounter gyud kas Ginoo. That's one of the things that Jacob did. Si Jacob nga nung na-enkwentro niya ang Ginoo tungod kay grabe. Ang halad nga ang buhaton kutob sa iyang maabot ihalad niya sa Ginoo. Mao nang ang Ginoo nagpakita niya kang Haring Solomon maupod. Nganong nagpakita ang Ginoo sa damgo kay grabe ang nakita sa Ginoo sa kinaiya nga sakripisyo dinha ni Solomon. Salmo 55.
Salmos 55, nag-ingon siya, kamong katawhan nga na matinumanon kanako, pagtigong kamo sa akong atubangan, kamong nakigsaad kanako pinaagi sa paghalad ug mananap nga sunugon. So the Lord really was asking for a consecrated body, a consecrated people that will be acceptable sacrifice. Igso ng pinakamaayong halad nga mahatag nato sa Ginoo, nga isakripisyo atubangan sa Dios atong kinabuhi. Dili nang kinabuhi karon kinabuhi ugma lahi na pod. No. There has to be a consistency aron atong malikayan ang mga suliran nga dili unta nato na maagian. Ug tanan nga ganahan nga makasabot sa sakripisyong gibuhat ni Solomon ug makakaplag og kaalam mosulti og sacrifice sa inyong time, sa inyong talent, sa inyong treasure. Isakripisyo imong reputasyon. Kana ko ana si praise the Lord na. Bahala na, tawag ko nimong praise the Lord. Mas maayo na gitawag kog praise the Lord kaysa praise the demon. Kanang tawhana yawa una. Kanang tawhana, grabe na si praise the Lord na. Ay okay ra ko anong tawag kong praise the Lord. Oy, tawagon pa ko nilang hallelujah, praise God. Sumpayan pa nako. If there will be times that your reputation will be at stake, and that will only be the one used to glorify the Lord, give it. Kung mauro na inyong gipangayo, ihatag na ako para sa Ginoo. Isacrifice ang imong ego, ang imong garbo, isakripisyo imong resources, isakripisyo imong intelligence, ang imong maalamon nga kalulot para mahimaya ang Ginoo. Nakuya ni tambong mamaya atong Jesus Summit kay usamang ko sa gipatrabaho sa pulpito. Ang usa sa nag-alaga dito no ingon siya nga pastor na ako yung negosyo niya. Ang usa gid na akong passion sound system. Kay baba ka pastor nga sugod nga na-enkwentro na akong Ginoo basta para sa Ginoo. Di nako mo sound system ug dili makapahimaya sa Ginoo. Bisag operan pa kog dagko ug mahal. Di na gyud ko. Why would he come to that experience and commitment? Because he realized he is the very offering of God, and whatever he is the Lord's. Ngayon siya nga, maingon galing ang Jesus reigns nga, kinahanglan tag sound system, wa nay question, ako ang gasto, ako ang equipment, ako ang pinakamahingpit nga gamit, ako ginipagamit. Hapit ko makaingon nga, naarab mission Sunday, pastor. Makahuwang bantay. Naama siya LED. Dugay na talagang pong LED nga. 1 million pa mangyapon ng LED. So, ambot pasabot, makita yun sa Ginoo ang tinuod nimong kasing-kasing. Dinilang sa ta sa ikatulo kay alas 9 na, and we would want to be faithful with our time. So, tulusa ang nakita sa Ginoo kang Solomon nga nung hatagan siya blank check. Gihatagan siya bisag unsa ka imong pangayoon. Tungod kay una, hingpit niyang pagigugmas Ginoo, ikaduha, naa siya'y kasing-kasing sa pagtabang, dili siya iyang kaugalingon. Ikatulo, andam siyang musakripisyo. Why kwinta niya? Why kwinta ni Solomon ang atong gipang kwinta? Basta para sa Dios, hatagod niya, maunga ni abot gyud siya sa pagbati nga imuhan ni tanan Ginoo. Amahan, tudloy kami sa padayon namong pagtuki niini that we can continue on and understand your will. Dili man nilalim Ginoo hilabihan nga among makaplagan ang mga butang nga lisod usahay sabton. Pero nagpasalamat kami nga maayo ka nga Dios ug wala kay paglubad sa imong mga saad. Karon among giduol ang imong katawhan, dawata, hikapa, tanduga, paagi sa imong kabubuton sa pulong sa Dios. Sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mosulti og amen. Atong pakpakan ng Ginoo daygon ng Dios. Hello. Praise God, no? Grabe. Nag-imagine yung usa ka libo, naku ang trabaho sa mga pare. Nga naman, sila may mag-ihaw. Ihaw, gikas kadlawon, antod tungang gabi, usa ka libo. Ihaw, isakripisyo diha sa Ginoo. No, nagyugunog, grabe yun eh. Dakong trabaho gito sa mga pare nga nag-offer. Pero, alang sa Ginoo. Amen? Amen. Okay? Adun na kita'y Cutting Edge Fellowship karong Wednesday. Ako kamong giawan-awhag nga moari diri alang sa atong Cutting Edge Fellowship
magsugod. Wala na si Miss G. Once again, oras na to, 6:37, I always forget. 7 o'clock. 7 o'clock adto ta dito sa media room. Unya, karong Friday, ang ato, wow! Everybody say, wow! Wow! Mag-revive na ta sa atong wow karong Friday. Mga babae, whether dalaga or minyo na ka, with the victorious woman. Okay? Karon ka ng Friday. Wow, salamat sa Ginoo. Grabe no, pila na katuig. 2 katuig, wala na face to face. Unya, wa pag yung ka-zoom, kay tungod kay, wala yung mga internet ng mga mama. Ang mga anak noy na yung mga internet, pero ang mga mama, taon, nagtipid. Kay, karon na ka ng Friday. Tindag tam nga kay sunan? Nabay first time nga nag-attend? Naay first time nga nag-attend? Mag-ampo ta. Itaasin niyo yung kamot. Mga maalamon ng mga katawhan sa Ginoo. Lord, salamat kayo sa imong pulong. Ang imong katawhan maalamon, Lord. Among tun-an o among i-apply sa among kinabuhi ang unsay nakabaton sa kaalam ni Solomon. Lord, ang imong katawhan, blessed na sila Ginoo. Ang imong katawhan, Lord, imo nang gihatagan og tahas o karon si manaha sa tanan nilang buhaton, sa tanan nilang hikapon, Lord, kini imong panalanginan, mahimo sila successful. Lord, salamat sa increase sa wisdom. Salamat, Lord, sa bisan pa sa gasa, sa wisdom ng imong ihatag kanila sa ilang pagpanarbaho, negosyo, pag-eskwela, Lord God. O imong gamito ng imong katawhan sa pagsangyaw sa imong maayong balita. Mahimo silang mga tao nga magama o mga disipulo diha kanimo, Lord. Sila mahimong fishers of men. Sa ilang relasyon diha kanimo, Lord, imo silang padayunon sa tubo spiritually. Bless your people, Lord. Kinamong giampo sa ngalan ni Jesus ug ang tanan moingon, your success, our son, and every believer is a disciple maker. Go and make disciples. God bless you. God bless you.